tanan, di dahil buntag. No, sorry. Akong tinanawan kay alas 9. So, launa may uto ninyong tanan. So, kaduha na ako ning gi-film kay ang first na ko nga gi-record is I don't like ang pag-drop sa light sa kuwang nawong. Murag ko og gikan naligog dagat nga nag-itom hong dire kay at the moment ang weather is really dag-o. So, patanawon mo na ako sa akong pasabot ha. Wait. So, akong giablihan diri nga side para naatay natural light. So, ako nang gi-open all the way ang mga cortina. So, back to my Siopaw face. Back to my Siopaw face. So, mao lagi to. So, akong video nga gihimo kay I was talking about yun sana ko pag-adjust dere sa sa culture, sa new surroundings, sa mga tao, especially sa ilahang language. So, a little background lang, no, gamay. So, 3 years ago ko naabot dire. So, I mean, naabot ko dire December 5, to be exact, 2015. So, pag first na akong abot dire, syempre, ang kinaunahan akong gihinam-hinaman is ang snow, winter. Pero, expectation versus reality, peng! No, kinatugnawan, wako ganay. Unya, nagsuot po jud ko adto og karsonis nga. Dali na murag na mga bus. Dali tayo murag gisi-gisi. Tattered ba? Kay, fashionista. Lagi kailangan punta nindo tag-isuot pag-abot. Nato dire pag-abot. Oh my God, kinatugnawan. Unya, ang sunod na ko nga experience nga murag daglisod pug ko, no? Second is, no, dili siya second. Supposedly, first ni siya. So, ang pagkaon kay, as we all know, kung Filipino ta, typical na to is, typical na to is, rice is life, rice is life, so that is life. Di pwede nga pakanon na taupan. Kay, mo dyan akong gilisudan dire kay, pag kinaunahan, wala mo kabaloon sa joy pagkaon nila dire. So, especially nga ako, gunahan jud ko nga mukhaon og, so, luto mga tawagan na sa maluto, nya na sudan. And then, pag-abot na ko dire is, ganan naman din sila og pan. So, specifically, pan jud ilahang, main nga source sa pagkaon dire, malipay na sinay pan, ay palaman, that's it. So, ako, kay gusto mong jud ko nga, na sudan, nya maglungag, unya, kay, kadugayan kay, murag, nabaguhan ko to the point nga, ngingani, diri pa na, lang karoon, so murag, nasad ko kayo. Kaya, ako una, pubrik ko kayo sa mua, pero di man kumukaon ra, para pamaha, or para YouTube, pero ako ka-get na nga, dere is normal na nila, nga kanare lang kaunon, pan, or salad, or something, pero kita mga Pinoy, ganahan na juta nga, kaon juta o todo. So, isa pa sa experience na ko dere nga nagisudsad ko is ang language kay dere sa Netherlands ang pangan nila sa ilang Eastern is Dutch. So Dutch is pag kinuna lisod jud siya kayo, lisod kayo para nako. So istoryaan ta mo pag kinunahan mo abot dere di ko ganahan madto sa tindahan, di ko ganahan pangutan-on or istoryaan ko nga Dutch unya kana bitang murag ang imuhang reaction in return sa gapang tani mo is murag, are you stupid? Murag galang bitaw, so di ko ganahan. So, pag kinaunahan na, di ko matong tinan, di ko mulakaw, maghinuktok ako sabay, kay murag, saan ba ni dito? Mingaw, kaayo na. Mulili ko sa bintana, no? I mean, makitaan man mo sa taas ang mga silingan. Naglili na ako, arang, mangmingaway nga na ko ingani, di dire, murag, hesitant pa ko kaayo siya mga, sakto ba ko sa akong gisudlan? Like, maupan niya akong gusto ng kinabuhi. Those are the questions in your mind nga na
basically, you know, like, na-culture shock ka. Like, ay lahi man ang environment dire. Kaya sa to, dali naman kayo mo to, sa silinganan, ay, mag-stress ya, chika-chika, dire, dili na pwede. Dire, kung mas even imong closest nga family, kailangan mo maghimo og appointment, ilang gitawag na dire, afspraakmaker. So, kanapod na point is, na, muna bitaw, gimingawan jud ko kaayo sa atoa, kay lahi ra kaayo nga, basta lahi, kay ba ko daha makarelate ni sa mga tao nga, nanapod ng puyo diri sa Netherlands, o pag kinaunahan nilang abot diri ngayon, na sa nilang experience nga, you know, maski pa mayon ka nga, okay raman sa balay or something, no, iba jud imong feeling. So, aside ana nga nangisod ko kadi pa ko ka mao mo Dutch, ang Dutch is lisod jud kayo siya tunon nga words, no? So I'll be teaching you some Dutch words. So kung mayon diri og salamat, thank you, dankjewel, or kung tiguang ang imong istoryahan meron ka, dankjewel. Ako ang butang sa screen kung usaon siya pag-pronounce. And basic words nga, like for example, greeting, kita majung buntag, majung uto, majung gabi iba ron, sa. So kung buntag mo yung ka og goeiemorgen, or kung literal nga basaw nimo is goedemorgen. And then kung during udto pod is mayon ka nga goeiemiddag. Middag is, you know, udto, afternoon. So, kung gabi is, goedenavond. And then, kung musod ka sa mga tindahan dire sa atua, mao man jud ta mainguno nga, hi sir, kanang unsay ato sir nga dire is first din lang buhaton ning sud nimo sa tindahan, guys. Mag-greet sila nimo. Hello, kan ik misschien ik kan helpen of na ba kay kinahanglan or something sa atua, mao ta nga sunod-sunod. Dere is ini-greet nila nimo kung sabay nyo ipangita specifically sa tindahan. Pero di tanang tindahan mo tanahan na tindahan dere nga. Pasagdan na ka kung sa imuhang, kung sa ba imuhang kwaon na sa tindahan or sa imong paliton. Pero dere kung maingon ka nga, you know, we're just checking, nalamitan out, oh, that's fine, that's fair. And that's it. Di na sila mo dool nimo kay sa Pinas magod sa atua is ako baka-relate ko nga dili ko gusto mo gawas ng customer not unless walay paliton. So dere mao po na siya ang kanang kalahian. And then I think nalagi something, wait lang ha. May something on screen, bebesh. Okay, natanggal na. So asa pa man ako ang nalayan dere. Ang akong gimingawan jud kaayo kung naa ako dere no is kanang magkinilaw nga mga isda, kinilaw nga lato, kinilaw nga gusto, tuyom, suwaki, aninikat, so para diha mo na ako usa sa akong mga gipangmingawan. So kung mari mo din kung na ba may mga part, wait sa kaisipon ko. So mao lang ito kung ano mo din sa so balik na sa topic sa Dutch be. So ang Dutch is dili ingon nga dili ka pwede rin kung dili ka kamao mo Dutch, pwede gud gapon mo puyo. Pwede gud gapon puyo, kamo na bahala na. Pero basically based sa akong experience, much better nga naa kay learning gamay sa Dutch. Miski gamay ra gud kay murag para nako importante siya sa pakikisalamuha sa imong trabaho, especially kung imong makaban is Dutch. May ka yes, prima, pwede nga mag-English ra, pero based on experience guys, mas lahi jud nga may naa kay masabtan gamay o makamao po ka gamay makig-interact sa imong kauban. And ang Dutch nga words tiyanta mo di jud siya dali siya katunon. So akong ginabuhat diri sa una kay now I was also in school, like kaduha ko English, I was also in school. Nag Dutch lessons pug ko I think 2 times. So nag Nederlands 1 ko, Nederlands 2. So nag Dutch 1, Dutch 2 ko, pero after na kay mahal man ang muskwila nga ni like para rasaan ang lesson like grammar lang. So
what I did is, because I love watching makeup tutorials and makeup videos, you know, nga makarelate sad ko. So what I did is, I always watch Dutch YouTubers. So para ma-practice bitaw imuhang listening, ang imong pagsabot kung usahay mo tanaw ko og mga cartoons, mga kingkoy nga mga salida nga in Dutch para makatabang nako. And I think usa pud kayo sa nakatabang jud nga makaton ko is sa mga, you know, people around you, like kung makapaminaw ka unsaon ni pag-ingon, or kung istoryahan ka nga, so for example, like isulti sa imo nga kasag pwede ka mangutana, and then nagabuti mo sa bahay makarealize mo kung kaangan yun din na siya pag-ingon. So mao na siya. So dire mo ingon ang uban nga hayay ka kay naa ka dira, or you know, naka-plaster na ka, nakatrabaho na ka, pero yeah, struggle pud kayo ang pagpangitag trabaho dire kay maski nasa city, most likely ang mga tindahan, ang mga nagdala is mga, you know, Dutch speakers. So most likely gusto sila nga kamao ka mastorya. So nag-struggle sad ko diri pagpangita sa trabaho kay syempre gusto man ta nga makatrabaho ta nga related ra pud sa kung usa atong trabaho sa Pinas sa una. So little background, before ko nanhi dire is napupwede. Nagtrabaho ko, tindira po taon ko game. You see, hamak na tindira ko, pero like, kato nga experience, ako dito siyang gidala dire nga, you know? Unta, makakita kong trabaho nga related na po na to, pero yeah, dugay ko nakakita og trabaho. Siguro mga 8 months po ay sa ko nakakita og trabaho pag-abot na ko dire kay number 1 nila nga ginapangita jud sa imo is kung kamao ka mo Dutch. So yeah, very important jud kayo nga kung ningon akong battery nga lowbat na kuno siya. So ako na ning end ha. So I hope nakatabang ni nga video nga maka-inspire sa mga atong I hope nakatabang ni nga video nga maka-inspire pud sa uban nga moadtuay nga ni sa Netherlands. So kung nakatabang ni ayo kalimti nga mag-like, i-share ug subscribe sa akong YouTube channel, and tutfo ko ni Kier. Doei!